Egala como está, mai bunta giligan, mai buntag Mindanao, mai bunta Pilipinas. Adlaw nga Huwebes karon pizza dose ni buwan sa Oktubre, ning tuiga 2023. Sangan sa ato station manager, Pastor Robin Lapas, kini ang inyong alagad sa kanginan KSR Nonay B. Ang mohatod sa Hanay sa Balita sa Lasyate. O karon sa ulohang tudling sa mga balita, Iligan City Police Office miawhag sa mga kandidato sa barangay og SK election nga moapil sa Unity Walk ka Peace Covenant signing. Small og medium enterprises sa Iligan gidasig nga mopahimulos sa networking opportunity. Walay area of immediate concern sa Iligan sa Barangay Osanguniang Kabataan elections. Armed Forces of the Philippines i-deploy ang pinakadakong barko sa Pilipinas sa Philippine Navy aron motabang sa pagpatrolya sa West Philippine Sea. Presidente Bongbong Marcos Kikagol og mayo ang pagkamatay sa duha ka Pilipino sa Israel. Napulo ka mga sakop sa Philippine Coast Guard. Si Bak human nga mangilkil sa mga bagong recruit. Martires, opisyal nang nihangyo sa Senado o Kamara nga himoong 1 million pesos ang Confidential o Intelligence Fund sa Ombudsman, loyo sa 51 million pesos. Sa gawa sa naso ni Tanyaho, magmugna ang emergency government sa nagpadayon nga gyera. Balita sa kinabuhi Kristohanon, Ektarya nga makayutan sa Nigeria nailog sa mga teroristang grupo. kini ang ulohang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 104.3 ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa Balaka Pinasubay sa Inspired and Preserve not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Network. O karon sa kompleto nga detalye o nasa balita din sa Iligan. Nanawagan ang Iligan City Police Office sa tanang kandidato sa barangay o ang kabataan eleksyon karong tuiga nga mo-appeal sa ipahigayon nga Unity Walk. Oga peace covenant signing sa Oktobre 14 ng Tuiga alas 5 sa buntang magsugot ang Unity Walk sa Sabayle Street o Mahuman sa Public Plaza sa Barangay Poblasyon ang Unity Walk o sa kakalihukan sa pagpadayag nga pag- nagkahiusa ang mga kandidato sa pagpahigayon sa hapsay o malinaon nga eleksyon. Usa ka covenant signing usab ang himuon diha sa mga kandidato, Commission on Elections sa Philippine National Police o guban pag stakeholders mo sa usa panaad nga suportahan ang malinaon o walay limbong nga eleksyon. Una na nga may padayag ang Iligan City Police Office nga walay area of immediate concern sa mga barangay sa Iligan karon nga nagsingabot ang pinili Giauhagan ang mga mag-uuma nga mo sa networking opportunity atol sa Fourth Farmer Summit kagahapon sumala pa ni Reggie Punong Bayan ang presidente sa Iligan Chamber of Commerce and Incorporated ang networking opportunity magpalambo sa kolaborasyon pagtuon suporta oga pagpatubo sa industriya sa agrikultura giawag usab ang mga negosyante nga mag-networking din mag-uuma ang maka-access sa mga source sa mga liso kagamitan, teknolohiya o financial nga suporta. Ang 4th Farmer Summit apel sa mga kalihukan sa Business Month nga giorganisar sa lokal nga kagamanan kauban ang Chamber of Commerce and Industry Foundation of Iligan Incorporated. Walay na monitor ang Iligan City Police Office nga kaguliyang sa mga barangay kini aduna kalabutan sa nagsingabot nga barangay ug sangguniang kabataan eleksyon. Sumala pa ni Police sa uh, Colonel Renante De Los Santos ang direktor sa Iligan City Police Office andam gihapon ang ilang security plan aron mo sa kalinaw sa eleksyon. Makighisgot usab ang kapulisan sa mga kandidato aron masayran kon do bay problema sa seguridad sa matag barangay. Sumala pa ni De Los Santos buot niyang masig siguro nga luwas ang iligan sa pagpahigayon o piniliay. Mutabang sa kapulisan ang mga sakop sa militar, Philippine Coast Guard o mga force multipliers aron masiguro nga luwas ang iligan sa pagpahigayon sa piniliay. Sa Oktobre 14, himoon ang Unity Walk o Peace Covenant Signing sa tanang kandidato sa barangay o sangguniang kabataan eleksyon. Magsugod ang kampanya sa Oktobre 19 o mahuman sa Oktobre 28 ning tuiga 2023 o sa Oktobre Oktubre 30 ang adlaw sa eleksyon. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalaylay gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitaan ng istasyon. DXSR 104.3 ang bugtong radyo sa dakbayan sa iligan nga nagsibya sa balaka kasulatan. Pirasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James version sa Angkor Broadcasting Network. Midangat na sa Puerto Princesa City, gikan sa Subic Sambales, ang BRP Davao del Sur nga pinakadakong barko sa Filipin Navy. Sumala pa kang Wiscom spokesperson, Commander Ariel Joseph Coloma, i-deploy kini sa Armed Forces of the Philippines sa lugar sa Tumong nga makatabang sa pagpatrolya sa West Philippine Sea, butang nga gikalipay sa armadong kusog sa nasod. Apan bisan pa man ini, giangkon sa tikpamaba nga malaumon paghihapon ang ilaang hukbo nga madungagan ang mga asset nga ma-deploy nga to kanila tungod sa kalapad sa teritoryo sa Pilipinas. Pagpatinaw pa niya niini nga kinahanglang regular nga magpatrolya o bantayan ang anaas sa 7,000 square nautical miles sa West Philippine Sea nga sakop sa nasod. Samtang sa pagkaron, aduna na ay napulok ka mga naval vessels ang Wiscom nga ilang gigamit sa sea lift Operations og Seattle Service Paingon sa Pag-asa Island o ang alang sa pagpahigayon o Maritime Sovereignty Patrol Operations sa Exclusive Economic Zone sa Pilipinas. Gikagol og maayo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagkamatay sa duha ka Pilipino sa gera tali sa Israel og Hamas militant. Gibutyag sa Chief Executive nga mibugat ang iyang kasingkasing dihang iyang nasayran ang balita. Gikondinas gikondina usab sa presidente ang kagubot og uh, terror attack dungan sa pasalig nga uh, padayo niining suportahan ang mga apektadong Pinoy sa Israel. Sumala pa sa presidente suportado sa kagamhanan ang gilauman nga kasamtangan kalinaw nga nakaangkla sa kalibutanong balaod o United Nations resolutions. Giklaro sa presidente nga dili muhunong ang gobyerno sa paghatod og suporta sa mga overseas sa Filipino workers o Filipino community nga apektado sa crisis. May duman nga gikompirmar ni Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo nga dunay duha ka Filipino nationals nga namatay sa Israel Hamas conflict nakatakda usab nga maghatag og update si Ambassador Pedro Johnny Lilo Jr. nga nakabase sa Tel Aviv dili pa maklaro sa pagkakaron kon ngano nga namatay ang duha ka filipino Natangtang ang napulo ka mga sakop sa Philippine Coast Guard nga naka-assign sa Regional Training Center tungod sa sumalapay pagkalambigit sa illegal nga pagpangilkil sa mga unauthorized face sa mga bagong ong recruit kini human nga misumbong sa Philippine Coast Guard ang mga biktimang uh, nagreklamo tungod sa mga dili otorisadong pagpaningil nga to kanila o kantidad nga mukabat pa sa hangtod 150 mil pesos. Sumala pa kang Philippine Coast Guard spokesperson Rear Admiral Armando Balilo ni nga masayran kini sa Philippine Coast Guard Commandant ta Admiral Artemio Abo ang gilayon kining gipang tang, tang, sa pwesto ang napulo ka mga susamang subject sa pending investigation. Samtang ang uban nga mga sakop nini ang gibal sa laing unit sa Philippine Coast Guard Samtang dunga nini gipunto sab usab ni Balilo Nga libre ang training sa Philippine Coast Guard Naghatag o 43,000 pesos Ang kagamhanan Sa kada matagbagong rekrutini Gawas pa nini, gikataho usab Sa opisyal, nga doon ay Na-aristo usab silang mga individual Nga nagsilbing fixers Nga nag-offer o gislat Sa mga aplikanteng gusto Nga mamahimong miyembro Sa naasoyng ahinsya Sa katapos sa balita sa kauluhan, opisyal ng gihangyo ni Ombudsman Samuel Marteresa sa Senado o Kamara nga bawasan kung pakunhuran ang 51 million pesos nga confidential ug intelligence funds sa iyang opisina ngadto sa 1 million pesos na lamang alang sa tuig 2024 o 2025 gihimo ni Martires ang hangyo sa pamagi sa managlahi nga sulat nga dunay pitsa ng October 6, 2023 nga naka-address kang house sa appropriation sa chair Saldico og Senate Finance sa chair Sani Angara nga gipadayag sa publiko kagapo adlaw Miyerkules, Oktobre 11 yatagan og mga kopya sa sulat sila si House Speaker Martin Romales o Senate President Juan Miguel Zubere. Sumala pa niya, kinisubay sa iya ang nahaunang pamahayag may tungod sa maong gusto sa opisyal nga hangyoon loyo sa mga katungdanan nini sa pagsuse ang buhatan sa ombudsman ang gigahinan lamang og hangtod o sa kamilyon pisos alang sa confidential og intelligence fund nini sa fiscal year 2024 o hangtod sa 2025 sa pagkahuman sa sa termino nini sa pagpangatungdanan isip ombudsman. May duman nga nauna na niya ang gisulte kang Senate Minority Leader Coco Pimentel nga kon makadaot lamang kini sa reputasyon o integridad sa iyang opisina, mas maayo sumala pa niyang wala sa confidential funds sa iyang termino sa pagpangatungdanan. O karon sa balita sa gawa sa nasod sa Israel, Nagmugna o Osaka Emergency Government sa si Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu o Opposition Leader Benny Gantz. Dungan usab ni ini ang pag-umul usab sila og War Cabinet. Kaoban sila si Netanyahu, Gantz o Defense Minister sa si Israel. na nga hulugan nini nga nagpadayon nga gera walay bisan usaman nga balaod o desisyon sa gobyerno ang mapatuman kung dili konektado sa gera. Tanan sumala paniya sa mga senior appointments nga otomatikong magpalugay sa nagpadayon nga gera. Nagpahigayo na ang England o ban ngato sa single-use plastics nga musulod sa nasod. Ang naasoing balaod nagbawal sa mga negosyo nga magbaligya o baligya pa og single-use plastic Uh, polystyrene na tres o plastic plates apa na wala gibawal ang paggamit og plastic containers o tres nga gigamit isi e packaging sa pagkaon. Kini nga balaod unang gipatuman sa Scotland diin malampuson kining nahimo. Balita sa kinabuhing Kristohanon. Gay kataho nga ana sa 4,519 hektarya o 10,000 acre nga mga umahan sa naso sa Nigeria ang nailog sa mga terorista sulod sa lima katuig. Sumala pa sa taho ang naasoy mga kayutaan na sa fulani militant gikan sa mga kristohanon nga ilahang gilotos. Tungo dini, adunay mga katawahan nga nawadan o panginabuhian. Sa kasamtangan, andam usab ang International Christian Concern nga suportahan ang mga Kristohanong mag-uuma aron makatanom sa bagong mga kayutaan o soybeans o mais. O karon sa kaimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, parayong gibantayan ang pag-asa. Ang low pressure area nga nakini may mutang sa 860 km sa silakang bahin sa Eastern Visayas. Samtang Adunai tropical cyclone outside par nga na kini sa gilayong 2190 km matagoras nga nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 215 km matagoras nga dunay pagkusokoso nini nga 265 km matagoras nagirog kini sa kasagpang bahin sa nasod nga Pilipinon, sa gikusgon nga 15 km matagoras ang tibok dapit sa Mindanao karong adlaw makasinati og mapangan roon nga kalangitan. Inobanan sa katag-katag mga pagulan, pagpanalugdog o pagpangilat. Tungod sa localized thunderstorm. Hinay nga tunas kasarangan nga hangin ang sa bagatang kasadpan nga to sa kasagpang direksyon o ang kadagatan hapsa nga tunas kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura dinis sa yung siligan ang kabugnaon na nasa 24 o gang kainiton, musangko sa 32 degrees centigrado Ang adlaw, misilang kaganiha sa alas 5.47 o o niya sa alas 5.38 sa Sayong Takna sa Kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang Hanay sa balita sa alas nga at dalit ka nato DXSR 104.3 Ang Bugtong Radyo sa Dakpayan Siligan nga nagsibya sa Balakasulatan Pinasubay sa Inspired and Preserved Not Simply Dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Network. Sa nga sa tigsuat sa itong balitang international o sa kinabuhing kristuhanon pitjan sa balita lokal Koni Island. Sa ito Station Manager Pastor Robin Sulapas. ini ang inyong alagad sa kanginan KSR Nonoy B. Magpasalamat og muingon. Mayong buntag iligan.